Ali bang silbitan dua. Dali ba kay magsilbitan dua. Bugaya ka na siya lagi. Ali na. Para sa utong narabaw pare agi, nampot lang kanan ninyo. Ay madlok makagwa kay Agi. Tingin ron. Maabsent mo sa mana eskwela. Terus nga mag-smile. Loo yan trabaho pobre lagi. Nampas lang in taon. Pobre papit. Ano lain daw nun? Di na kita modalag kan pang? Kahoy? Baligya teh? Ligya? Nah, klaro kay kaog, Pax.